madung adlaw kamo sa mudi hagang taong kay namunga na pero dugar man ni namunga. Ingon maghamig nga first kuno bunga tang tangon matuhang kitang tang ja kan ikaduha na ni nga bunga. Gamay pa pero makalipay pa sa pagtanaw namunga na sila daghanay bunga. Pakitin man na. Pero gagmay palagi kaadyo. Grabing himusa. Nga ni pag ilahang mga bunga tanan gagmay pa ping cute no. Diyan na gipang kakham gunis manok mo niabot ang mga bunbun dari si jang dahon. Bibatasan lagi mga manok dari. Makapungot lagi kay ako sige kog paningkamot dari hang mga tanom. Ag manok pud sige pag paningkamot ug pangguba. Deke-deke na halos tanan sila guys nanay mga bunga ingani. Gagmay pa kay namunga na lagi na das niya hanggi pang tangtang kay ingon malagig tangtangon di halang panggitangtang. Kay kuan lagi kuno kanang ba nakalimot ko sa explanation masakit ang tangan ko nung unang buwak. Grabe daga nagsili kasi ka nagsili arang sus arang saya nga jig masili na nangadaot ra na. Maapas pa rin po na mga bang hubag pag magsimud. Hala, kistong ka nagsili. Arang daga nagsili dari oh. Kaysa mga daot na. Grabe daghana di ra ni mao na pa mga punuan na tuspikas. Naghalig des roda. Hala ka diha. Dako undan ning kadyo matay na piriso tadani bawal ra ba maghaling. Agay, gilabtan na gani punis manok. Ibatasan. Rods! Ewa na gitumban. Natumban mo siguro ni Roda. Okit eh. Grabe ko pahag mga liryo. Pero mga dahon ni dyan. Murag ng laos. Snake plant guys. Namuwak. Ako mga snake plant sa una dito dao sa family house. Lahi po itong variant. Daghan ko ni klase na. Lahi po nina. Aglatos family house before og mamuwak garabi ka jeng humuta mabut sa among baby sa lajo-lajo ra gamo ang baby dito ato sama bitong karang upis-upis kay maghimo malagi dito upis-upis sa una kay malagi signal pero bintaan na ron kay nanay signal sa mga kilid-kilid sa una wa jud katong mga year 2019 to 2020 man maghimo-himo dito upisin daghan snake plant ja mga lisbo lagi gilang baho arang humuta dayang mga liso kay sanggi pang buwad ni kay kani ko ni sigarilyas ni basin di ay madyo laman, may masalag plant at tree kuno. Kaga ko plant a fruit. Pareho raman na, makatabang man na kay makakaan pakas prutas, makapabugnaw pas palibot. Kani kapadas ni tamisan mo din kapadasam nang gitigum. Karimang gapod nga kanang karabaw. Kita mo na puso guys na. Hanap po ng kuhaan siguro sunod adlaw kay arang muda ke agkuan. Kananay saging. Dako ra budget sakto gazin na lami sunuban gibong hanap ko ginisa magsunub siguro may mangita ko lubi. Si Dalton lagi nagngipon, magsigir pag susunahan sa mahubsa ang milk sa ang breast, masuko, mangit. Manang kinahanglan na po na mag-utan-utan, magsinub-sinub ba, sabaw-sabaw. Madyo na raman, dugang nga naghang milk kay magsigig susuna si Jabas, tagit ang lagas manghubag, gusto nyo sigir at tutoy-tutoy. Wan lagi ka, ka na na sa uba, kay sanakan. Di pa ka makahita, naghuwat pa kag mahuman siya kay, alabas ang ngipon, huwag mong kalitan pag bundot, dyan ang panganaman, poto doon sa katangat nga mo nang makaihan alay ko di sa dalim day magpasusog bata labi nagnanay mga ngipon ug sa una so pa ngipon ara pagka lamis feeling himus karon kay na naman ngipon kuha na mo bangil na ba nakakita mo nag-viral guys nga katong na si Tito Mars masiruingan dito nga ka nang diri siya sa sardinas sa pedong gipati dito nagkataw para na kay murag wa siya batasan murag wa siya kuan sa mga pobre. Kaya ba da zakit ang mga pobre mo ba dali madali-dali na to. Pero kung napungat ko nagtanah ba marag kaminos sa mga pobre ba kay ara jud ko kail, luod kuno. Di na naman tapod mag-ingana kay pagkaon ba sa gihapunan. Daghang ba siya nabuhat sardinas. Usa na mi dana kay buwa jud mi makuot. Asam day taka tunong di ato sa buwad sardinas. Pero kuan to guys, sure ko nga di to tinuod ni sa review marag kung ano to siya ba nag-inquire na to siya kay ag-content di ba agban ba siya kay para laman jud maka-content para mo famous para mo views sila dagan nga na ilang buhaton ba mangita sila kanang ikapangot sa mga masa kay kato makapangot man jud magtan-aw labi na og kanang paras nato nga hingaon tag sardinas kay mao ra pa atong dali-dali wag pangot na magtanaw ba murag kaminusan agad ang pagkaan nga mao ba ni nagluwas kun atos panahon sa kapitus kay huy labi nag mga empleados Manila ako kasuway man sukog nga na sus ranas gajud maura gajud na ganay madali-dali kay ngano kuan raman sa una sa nas nag-jis makakuan
kuan man jud ka kanang makatipid ka. Bukan sa Pinas. Ni ana jud ko lito nagtanaw. May adto dukdukan kapungat tanawon. Pero damo nga gitanaw sa mga tao. Nalipay dito sa maajo. Bahala lagi pang bash na to sa kay guban kay wa naman sila pakialam sa mga mubash nila kay para nila importante ang ilang views, mo famous sila, daghan man mo share kay wa sila ning share kay nalipay sila. Ning share sila to pera pangutan nila. Kay nilad man jud tanawon kana bitaw labi na pagkaan ko na grasya gud gyapon sa Ginoo. Ang lain na jud tanawon ng ingana. Bao po na uban nga vlogger nga para laman magka-views nga makapangsakit man pud sila laing tao. Asara ka to sila dalton nang lakaw magud sila naglibog uwan sa ipasud ang dalton ganina ka nag-isda na magud sila. Kanahan sa inunan sa magbahog. Bao uy asa tong bataa. Lagan bataa. Ya. Karon naglibog uwan sa ipasud anija. Maglaoy siguro ko kamunggay ang bahugan. Kaya ganahan man sa magbahog-bahog mo ako kamunggay maglaoy na lang ko kamunggay. Bagang tangad tanaw nagmakuha na bagang tangad kalabi mo pag nitangad di mo gud ko makalaoy og nas tiri kay maluoy ko ni mo pa may pag-uling tiri kay magpa-inject kay kasaban kanina kay ningon si nga di ko na magpa-inject karon ug maana ko na ka 21 days man karon ja kana jud strict jud na nga kanang medication dapat every 21 days gud na kay antibiotic na para mateked og mga kuan dadto kay kumbaga agid hang valve nagmama ba baga nuka-nuka nga na ug di to nimo tambawan im nag-antibiotic basta butakod sa pikas yan na di mahurot na unjag mga valve ug panga kanang infect sa bakterya kay bakterya mo gunang RHD mo gunay mo patay sa kanang mga valve nato marabas sa jag na tag-experience sa doktor mga pijungot nga ba murag ginuka daman di na makaagig tarong og mga hangin mga unsa pa na mga oxygen baron mga dugo baron ang ikasabaan mo nagdalig lakaw ginan nga ugma huwat pa si Jaog kananay ugma nga 22 na ang ginalakaw na dito kay wampos duam koy ang nakakuan po dari guys kanang nakaway lami dari is kananay mo adto pa dito ibabaw para makakita ka gabal-habal kananay wa pa na mahatod kanina kay si Dalton nag susunahon ja katugon natug pa jud naluoy lang pug ko ang kasaban kay kuan mo na siya kanay tangad lagi pa siyang sakit na isahay ba mura si jagwas jang nahuna ingon na maluoy ko makasaban na usahay kay para rampos ijang kaumaon kaugalingon kay delikado lagi di mainom lain na po ko dari malipay mo kumari siya kay kananay malipay mo po sa Dalton makakuan po ko makalihok ko kay malingaw mas Dalton niya una sa dari makaligo-ligo po ko yan na ba makpadagay-dugay ko sa banyo kay kita man jang inahana kay ba magajug inahana ka nga murag kanay ug maligo ka murag pirmi na lang magkirit-kirit ug nas sa malipay ko kay maka jabag-jabag ko ina ba murag di ko kadyo magkao kay naman siya magduduwa ram sila Dalton tus kulungan agang initon nga tubig is mineral gyapon kay dugol kuan gyapon kung Dalton kay dai ko ini ko bang dai mo ito tubig to tayo naginit ang kutsara tangan pag ininit mineral gyapon yung initon kay ara na nang lubog ang tubig dari kay murabi to sa tilukon na laman wala na nga butang mga laagan tilukon na laman ka tubig kay ba pag ara ka dyan inita nga dali ko laog mahurot nagtubig na ni arladjuan na may kausan aton mis ila ladjo ra pag ilahan mo na nga ko ala namin tagmuuwan na kay wala ka dyan tubig maglaoy para ba ko di sa Dalton Dalton dis agi ka nagbata di naman ni bata lagi ulitaw naman lagi nagpurma bye bye ito sa kasparto magduwa-duwa kay magutan ko unsa ba nang nahugog di unsa na unsa ni palit ka og sa ni brief bag mo lagi ni nataga sa tabet taos ka tamakaw sa tabay ta kawan natin tubig siya ay sa dili dili gawas na hoy dili jig na ugo ar dining bata jud di na din gawas na hoy kani ko yaw nagajud ni siya guys kay mo gawas na jagdari ra ba na alaom hoy asa naman eh hoy asa way sinilas hoy na mo ikis na hala
No, kaway slipper. Why slipper? Hoy, unsa na ba ni? Ano na ba ni? Kuwari tayo kay magkuha ko kamunggay. Hoy! Dirty naman nakaado ng motora na. Di man awit tan. Dali ka mag-slipper sa kayo. Gusto mo lagaw. Tay! Anyam sa akong tubig yung tay. Hoy! Laga na lagi kadyo guys. Maglisod na ko dani ni Jaog ang pagawason. Kaya di na patuo. Naog na. Practice na yung naog skimba. Wala pa yung slipper. Graman kayong himasa ang pudin. Aga na paduwa ano side ng mga bato-bato. Kay, da. Kami sa una, duwa ang pudin. Importante, hinluan laman dyan. Makatabang mo daw po silang brain. Asa man ka? Where are you going? Hoy, maka-sleeper. Hala, tay, diyan na tay. Ning tudod na slapok. Hala, sige. Hala ka dyan. Nalimay. Kinakadaog. Tagbangan. Hala dyan ang tila na. Hoy. Hala, naditiil poton. Hala, hugawan. Hala, day batang hugawan nagtamak-tamak ko sa nilas. Sama dyan ang tila ron. Tara kay. Marak nalabian rapod. Let's go. Nalabian rapod. Masama dagtiil. Why sinilas? Ikis na lagi. Ikis na. Halag tiil ang hugawa. Kaya ni ikis na imong bata. Oo. Muhaniti na rin mo naog. Muban to. Hingkan ka Sabado. Wow. Ha? Ano naman? Ano pa man? Pamang kumakain ni siya. Ito itong ipasidan ng daan. Nga uban taron. Di pa maburing sa kinabuhi na rin sa Alicia. Wala ko kapasidaan-daan. Kaya bukang daghan ito hinahuna. Agkamunggay guys. Kaya magabot na dari kay. Di pa nga ni kahabuga. Narahabuga na dapat si daghang bunga. Alam mo ko ng bunga ya piluutan. Pero mo kumaanad good. Dahon rami among nandan. Hanggang sa yuti guys. Waka survive. Patay. Hi! Say hi dali. Hi! Makaan kag kamunggay dia. Yay! Makaan kag kamunggay. Bahog. Lagi. Makaan lagi ka dia. Maghawad ko. Okay. Hilaw pa man di. Makaan na rin kag hilaw. Mas kwarto. Manghidbat ka. Kita kong suwang. Kalak ka. Saban kang tatay. Hidbat ka. Ay, ito yung diri di. Ay nga. Kawan na nang ikasabro ba? Naman may invitation in kasabado. Actually, guys, ang daghana invitation good guys. Dagan na pinag-invite das na agi. Guess, anta ko ba? Sa ilahang nasilay. Ito, event. Mother's Day special. Makatagta ko gamay nga message. Diya kay gabi iman. Daghan ko kadyo ipang balibaran. Diya kuhan takot ko judge. Kaya daghan malagi mga kalingawan ug mayo. Kaya pong ipang balibaran. Daghan mga extra income na. Ang ipang balibaran kay mas gipili din as dalton kay maluoy man ko. Asara man na puhon og muda ko nagbata kanang di na bitaw kadyo manginahang inahan. Nga nang idara kay sus. Dili ka pa ihi na sunod. Mura mag kitang mga inahan mura kita pagad sa ilahang kuan na kalibutan. Kuan ka nang kita pa ilahang everything mo na nga. Wasala man dyan ako ang mga project daghan ka doon tayo mga extra income ba. Diya kay salamat dyan gibalibaran og kuan. Karon kay sa tama nga agbata man dyan ang unahon. Bahalag ng kinaansa. Talo pampod may nga buntas na gadyo ng lugat nagkalimutawa nagikaon. Pero arang lisuran na siguro kaadyo, murag mapugas na lang gadyo sakripisyo bija ag bata. Hana naman dyan i-grab kay dagko man pa nag mga kanang fee. Makasulbad gid pa na sa amo ang kagutom kuno hay gid naggutman na gadyo. Gracias Ginoo okay pa man pod. Makakaon pa man pod. Katulo ka basis sa kaadlaw. Awa nang wa salamat jud pero salamat ko kay ilagay po ko pang invite bahala man jud silang gipasabot nga isa jud ko karon makaapil-apil kay na may bata pero puhon og ang batag mo ko ana mo sanong nagajud ko ug naagi hapon opportunity jagoan na kay na may gayon nga opportunity knocks only once ngana na may ngana pero Ginoo lagi pa mulihok naara jud gihapon ang mga panalangin diha ug Ginoo jud ihatag sa Ginoo nimo ba wa jud gihapon kay lusot sa mga panalangin naara jud gihapon puro ra ni kamunggay ning lauja madyo ni kay pang detox pud na ba kay nagconstipate mo gud ko nayang kapatas dari wa pud kadyo maluto mga wala pud hakan asa
Nakatulog, magod ko ganina. Ano has tiri maasikaso yun, nakasaban pa din. Ano ko sa rice cooker maglaoy, kay kapuyan ako maghaling. O kung ngay-ngay, mga sabaw-sabaw rin yan na, pwede ras rice cooker. Pansa ko kapalit ng agan. Gusto ko mapalit ang electric stove. Bahala ko na ko gamang kurente, at least makaluto-luto ko sa mga pagkaong dalton. Gamang kurente, ganiron guys, niabot ko almost 3,000. Pero tingala lagi ko diri, gamay ra gamang kurente nga. Agamang consumption dari, mas dako man, kaya sa kaming karaan nga boarding house. Nakakaraman tapos yung gamana. Tingala lagi ko, wala. Ay bakot man ito 4-5. Dari gamang aircon, sugod pa buntag, alas 10, magpa-aircon namin. Dagto, magpa-aircon namin katuog kay naginot lagi. Diya, hangis wayan ba? Libo ko, makain ako la. Ngayon ako. Ano man, nga, kuan man. Pareho man. O, di dyan pareho. Mas dako dyan dari kay mag-andar. Gerpon, mag-andar mo pag-electric pandar sa gawas kay ari man po si Tintin si Tintin o si Roda, ari man po sa sala. So, basin siguro, taas siguro ang kurente na itong time ha. Ngita ko panakot. Mupalit gani ko guys og sibuyas. Dagang palitan ka turgad sang gamay kay ako ni angay ni sibuyas og imong tanga-tangaan sa ibilin bitaw, di nimo gamiton tanan. Anong gagmay ra palitan para makasara gamit kay mupilit to daan ni ag mga kaga mga mikrobyo, yan na. Sa uban gani guys ila gani himong kanang moy lang itambal ba. Kay may gipang ubo or gisipon ni ana. Kanang sibuyas ila kunong butang batos ilang medyas. Or mag-abra lang sa busa, ibutang sa palibot sa ma-absorb na doon itong mga kuan, mga kagaw. So, nga na, agila. Pero ako kay baw, hawa ko ga-research, hararo na dunggan. O kay baw, dapat na ibasihan. Nga, may nga ako, So, dapat pupalit ko tag-sipudas, kato lang gagbay, kas arap ito na itong gamit. I mean, kas arap na itong kuan pa, nang mahurot na ito ba, na yung magayuban sa o, nakasway ko sa gamay pa ko. Sinanay, magtunga. Tungaon dun sa labong hapon, yan na dyan. Dali, rabi ito dyan mag-produce. Diyan nga na, basig na-absorb ng mga kuandat to, yan na. Bahin lagi ito sa nadunggan, pero kabang tinagod ka na. I am cold, I am wet, I am hungry. Ganang tundol ka sa ha. Asin ra gid tang di na bitsinan kay. Asin ra gamay pang palasa pud ba.